Nasikop ang duha ka mga lalaking sospek ug nakatilaw pa og kulata gikan sa katawhan human misulay kuno og dagit sa 63 anyos nga lalaki sa Maguindanao del Sur. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa video, makita kini nakahapa og nakaposas na ang mga kamot ni ining duha ka mga lalaki tapad sa ilang gisakyang kotse samtang napalibutan sa daw naglagot nga mga residente sa dato sa Libo, Maguindanao del Sur pasado alas 5 Huwebes sa hapon. Taod-taod. Gipasakay na kini sa police mobile apan diyang nakasakay na. Gidumog kini sa ubang mga residente og gikulata. Hinuon nakontrol kini sa PNP ug nadala ang maong mga lalaki sa Dato Piang Municipal Police Station, Apan. Ang kalagot sa mga residente, padayong gipahungaw, pinaagi sa pagguba sa nabiling sakyanan sa maong mga lalaki. Naibawan nga, na-corner di ay ang maong mga lalaki nga residente sa Digo City ug Lanao del Norte atol sa hot pursuit operation sa PNP. Kini human misibat yang misulay og dagit sa 63 anyos nga lalaking mananagat sa barangay Raja Buayan sa lungsod sa Dato Piang. Habang sakay ito ng kanyang payong-payong at panandaliang gumilid sa tabi ng kalsada ay biglang dumating naman itong sasakyan ng mga suspect at sa pilitang ipinapasok doon sa loob ng sasakyan ng mga suspect itong ating matanda na biktima sana ng pag-kidnap. Apan misukol matud pa ang biktima, naka-eskapo ug nagapangayo og tabang sa mga residente sa lugar. Hinungdan nga misibat ang maong mga sospek. Sa gipaygayong interrogation sa PNP, wala gibutyag sa mga sospek ang motibo sa pagpandagit. Sa ngayon, limitado kasi yung binibigay ng mga information itong ating mga suspect kung ano ba yung dahilan kung bakit nila ito ginawa doon sa ating biktima. Blanco sab kuno ang biktima sa motibo sa mga sospek. In fact, hindi niya rin kilala yung ating mga suspect at wala rin siyang nare-receive na anumang banta sa kanyang buhay. Giandam na sa PNP ang tukmang kaso batok sa mga sospek. Ginakuan pa kini og payag lakip na ang biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.